Sa matag isyu, mga kasayuran, mga pagduda, mga kabalaka, o mga chismis, kinahanglan ng pagtuki, pagsusi, ug pagsuta. Mayong hapon mga kasubo and welcome din sa laing episode sa Pagtuki, Pagsusi ug Pagsuta. O karong hapuna atong hisgutan ang mga kalihukan sa barangay. Ilabi na sa Dakbayan sa Subo. O atong ikauban ron ang kasamtangan nga pangu sa liga na mga barangay sa Dakbayan sa Subo and padayon ni magpadayon di kay mura magpadayon ni ang iyahang posisyon isip pangu sa liga ng mga barangay tungod kay si Cebu City Mayor Mike Rama niingon na nga iyang iduso si Konsehal Franklin Ong. Mga kasubo, Konsehal Franklin Ong ang ABC or ang pangu sa liga ng mga barangay sa Dakbayan sa Subo. Mayong hapon, Konsehal. Mayong hapon, Vilma. Mayong hapon na tutanan. Daghang salamat sa inyong imbitasyon. Kana ako din nga makaistorya sa atong mga katawan. Konsehal, ako din yung klaruhon ang terminologies ba? Unsa magyud sakto ani ABC meaning Association of Barangay Council or Liga ng mga barangay? Vilma, it used to be Association of Barangay Council or ABC. Okay. But later on, it was due to sa DLG nga mga proclamation na usab tong tanan ang atong liga ng mga barangay. Ang ABC na himog liga ng mga barangay. Nya kita Cebu City chapter. Same as the barangay captain, no? Sa umhugin na anda na to sa una, kung sa una pang history sa barangay, napay teniente, no? Napay teniente sa barangka. Del barangay, baryo niya human na himog barangay captain, pahuman ni himog barangay chairman. Ang karon gyud nga sakto nga title gikuan sa JLG is punong barangay. Punong barangay. Kunya ang mga for the barangay captain. Yang mga barangay konsehal ang gitawag yun na sangguniang pambarangay member. SB member yun na sila. Pero to address na anad ng mga tao, so ang matawag nila sa kapitan, tawag nila sa mga kagawad, konsehal. Kaya murag taas po sir punong. Yes. Kaya murag siya ka ng more on Tagalog ba? Diba? Yes, Vilma. So, sir, kanang sa dili pa ko interesado kay ko makaila kinsa gyud ni si Franklin Ong. Pero sa dili pa na sir, mangutana ko unsay pamaagi di ay sa election sa punong barangay. Liga ng Nana siya bylaws nga gihimo for election ang liga ng mga barangay nga incumbent mo form na siya nomination committee o election committee. Ang nomination committee mo compose na sa tulo ka buok barangay punong barangay sa Siyudad Sugbo nga i-nominate insay mo head nga duha ka buok committee member unya ang participation na DILG na COMELEC mo na siya nga pamaagi unya secret balloting sana siya. Secret balloting. Yes, Okay. So ano sa man ang inyong election sir? Wala pa gyud ni final date but nakadungog ni nga anytime in the month of December. Okay. Ang pangutana, doon na bagyo mahitabong eleksyon sa Liga ng mga punong barangay sa Cebu City. Liga ng mga barangay? Liga ng mga barangay. Yes. Naman ka ni Mayor Mike Rama. Naagid gihapon na siya. Or siguro na, sir, no, kanang ceremonial purposes. Di na isa kasulti, Pero sa sir, wala gyoy kanang klaro na nga wala gyoy mo contest sa imuhang candidacy for re-election. Siguro Vilma, but this is a free country. We cannot stop anybody from running this position. But I'm very thankful for the endorsement of Mayor Mike Rama. Okay. We still do not know because we still have probably 2 weeks or 3 weeks before the election, so we might not know. Maybe somebody wants to run. Yeah. But so far, what po pod kay nadunggan sir nga mga posibleng mga probable candidates? Na ako inadunggan but still to see kung mas may gina nga abot ng sa final file sa ilang nomination candidacy mahibaw kita kung sa final mo dagat. Ana raman na sir no on the day? Yes, on the day. Nomination. Yes, so somebody would nominate someone? No, we will file. Mo file yun me. Kamong position for president, vice president, auditor. Okay. So kung
ako interested ko, I will file. Yes. So I will nominate myself, ana. Di mo murag ka na sa barangay election ba kana mo file kag COC. Okay. So parehas ra sa mana. Okay, so sir, kanang kinsa magyud si Franklin Ong before in the public service? Yeah, that's a very good question, Vilma. I think first and foremost, ako gikan ko sa humble beginning, Vilma, no. Daghan wa mahibaw na I'm the youngest of 4 siblings, no. Upat may kabuk magsuon. Sayo ko na ilog amahan sa edad na ko 5 anyos. I was raised by my mother who was a teacher, and I grew up in Don Pedro Cruz Street in Barangay San Antonio. Muna ka na Barangay San Antonio, doon kina sa kong dughan, kaya dahagi ko nagdako. So taga Cebu City gyud. Yes. Nagdako gyud ka kamong mga magsuon. Yes, dahagi sa Don Pedro Cruz. Ang imong parents kuan pod Ang lumalaki sa Cebu City. akong father gikan sa Mindanao, Cagayan de Oro. Akong mama gikan sa Davao. And then diri nag-eskwela akong papa, diri siya nagminyo sa akong mama, diri minatao tanan. Ano ang iyong mga humble beginnings nga ang naila sa mga tao ni Franklin Ong dato man? Di lalim ka ng mailo kag amahan sa edad nga 5 anyos nga gibuhi ka sa imong mama nga maestra, no. Kabaw ka pila ng sweldo, Vilma, so sa ka maestra. Kaniya Sa una. to. Yeah, karon may na kaayo because we Pero thank dili pa mo po ding nana ka grabe ang standard of living sir kani adto ang Ay, gamay di gid gamay ka sir kay ang mga maestra kani adto regarded na as mga kuan naay kwarta dili gyud nga kanang pobre kay basta maestra dato na. lahi na gid ang maestra karon, no, kaysa sa una, Vilma. So ingana na, so even to the point nga even you can ask sila mga konsihal sa Don Pedro Quing, ako mga silingan, no, kana si Kapitan Jojo Absidi silingan nga na ako na, no. Kana sila konsihal Stephen, ako sila mga silingan. Mahibaw gina sila nga sa kauna pag elementary nako namaligya gyud taon ko newspaper, no. Magdungan mi mga tubig Ibanez kay makuha newspaper, mamaligya mi kolon, mamaligya mo tuyok biyata nang para naagi ko yung matigom mga gamay nga kwarta para pang allowance sa eskwela. Kay maglakaw ra man ko do Pedro Quay nya 2 blocks away, eskwelahan naman sa kong mama, no, sa Cebu Christian School mami. Okay. Ako mama ko tudlo din na. So elementary, high school ana ko mama tudlo. So eskwela mi napahimuslan sa natong kanang libre nga tuition fee ton ko mama maestra. Yeah. So mo nang kahimtang naagi ginato. So negosyante na nagtubo ka sir nga ang imuhang mindset na sa negosyo. Maligya siguro ka maligya newspaper. Kanang nga na siguro kanang mga negosyante mo rin nasa nagamay nga inborn ba. So, sir, you're also known as a businessman. So, unsay mga imuhang mga businesses na naa dinhi sa Cebu? Nagsugod gyud ko pag 1984 pag nagsugod ko sa kagamay nga repair shop diha sa downtown na Colon sa may Mabini Colon kanang Binakayan Street mo na kay ilaki ko na nila engineer Delmar Norman kay trabaho man siya nako sa una. Ako man siya na kanang naa sa akong warehouse. Okay. Repair shop lang Di ako nagsugod repair shop, pag human nag-assemble, hantod, nag-dealership ta, na-importer o dealer sa mga sakyanan. Sa mga sakyanan? Yeah. So, mao nang kuan, kaning Ardak? Dili, Pasahero Motors. Pasahero. Oh, I'm sorry. Pasahero. Yeah, Pasahero. Oh. Sorry. No, it's I'm really okay. sorry. Amigo na to. Amigo na to. Pasahero agad ko. Yeah. Ay, okay. Amigo na to Slip of sila. the tongue. Anyway, so, sir, kaniadto pod, you were kanang na-involved pod ka nga tig-supply sa bitumen sa Cebu City during the time of Mayor Osmeña. Are you still into this kind of business, sir, and still supplying government projects? Number one, yes, that's true. During the time sa previous administration, kang Mayor Tam, I was one of the suppliers of the bitumen, no, para magamit sa atong asphalting. When I became the AVC president, when I became the ex-officio city councilor of Cebu City, wa na gyud ko mo transact og business, wa na gyud ko magnegosyo sa atong city government kay di gina pwede. Okay. And then third, wa na ko magnegosyo sa atong asphalt.
Okay. Okay. So, any government transactions na Cebu outside City. of Cebu City? Na. Naa Yes, pa. yes, I do because Okay. I'm still selling mga trucks ana sa lain-lain nga lugar which is not prohibited by law. Pero sa bitumen, wala na. Bitumen wala na. Even outside of Yes, wala na. Cebu City. Okay. Dunay mga kuan sir kaning mga huhungihong kay nailhan lagi ka kanang dato ba. So during election ko na sir, usa ka sa mga financier sa mga politiko. I rather not say financier, dili siguro sakto ng word nga financier. Siguro I would say yes, I help a lot of mga friends nako, mga politician nga naay panahon nga kinahanglan. Sa una pa, wala pa ko masud og wala pa ko masud og public service. As early as 19 kaping wala pa 2000, yes, I help some friends nga politician nga mopadagan ana. Motabang lang gyud ko. Because I believe in their dedication, silang passion sa trabaho nga motabang ko. Pero ingin kag financier murag dili siguro na nga tabang lang ginagmay, tabang ginagmay. Kuan lang tabang pero dili mo finance. Hindi niya. Kuya ng financier. Tabang lang ginagmay ba? Pero sir, why into public service now? Kaniadto mo tabang ka sa mga politiko karon ikaw na mismo ang naa sa public service. I was very exposed to that ever since 19 something, no, until I was given the opportunity in 2010 that I ran for barangay councilor sa barangay Kasambagan, and that is where na-try yun ako, nakita yun ako unsa kalisod, diha sa siguro nakita sa mga tao nga nabutangan ako gamay, ako nabutangan og value ang pagkakonsihal sa barangay because that time wa tao ganahan kay lisod basta konsihal. So pagsud nako, modesty aside, on my second term I saw a lot of prominent names nga ganahan na musud kay makatabang sa barangay, even it's the lowest position sa tanan unit gid sa atong sa atong LGU, no, pero nakita gyud nato nga grabe dili nga nakalalim mudagan og konsihal. And in fact I became the national president for the Barangay Councilors League of the Philippines. Okay. No? Nakita gyud nako nga unsay role, unsay ka importante ang atong mga barangay konsehales sa barangay. That's why I said the 7 pillars of the barangay is the councilor plus ang atong SK chairman niya. Sa atong SK chairman councilor na wa man to one time nga na. So importante kina sila kay kung wa sila mga barangay councilor maglisod sa ang kapitan. Yes. No? So that's very very important. So nakumpleto nimo ang imong term sir as a councilor. Sa 2 terms, Yes. then I became kapitan, and then sa another second term na ako karon. Okay. So sir, karon nga na ABC president ka for over 5 years. Around 5 years, Kumusta yes. ang journey being the ABC president? It was fun, it's exciting, no? Labi na sa panahon nato karon nga naabtan gyud tag COVID, naabtan tag sa akong pag-aral, naabtan kog eleksyon sa local, naabtan kog change administration, naabtan kog COVID, naabtan tag mga audit tanan. So it was quite exciting for us as an ABC president during this time, yeah. With your mandate sa ABC, unsay mga nahimo ni Konsehal Franklin Ong for the past 5 years? Daghan, Vilma. I mean, that's why I was very happy during my interim assembly. I did my reporting ever since nahimo na to. We were able to contribute and help all the 80 barangays, no? All the projects that we did, from the motorcycle, computers, training and seminars, uniform, daghanan. In fact, we were able to with Mayor Mike Rama, we were able to give a lot of projects to all the 80 barangays, no? Okay. Sir, di ba 5 years, pila ka executives ang imuhang na Tulo. so si Si Mayor Mayor Tam, Tam. niya si Mayor Labella, kanya human karon si Mayor Mike Rama. How cooperative is Councilor Ong's leadership towards these 3 leaders sa Cebu City?
maayo man, wala mo ko problema. Except for the time lang ni Mayor Labella, si Mayor Labella was very supportive, but it was the time of COVID, so medyo Yes. challenging. So, diha dapita nga medyo na challenge gyud pa niya katubag auto after sa election sa local, change the administration, and then there was still some gaps na nakuha, but we try to patch it up. Yeah. So medyo challenging to dapita. So unsa mga learnings nimo sir adto nga mga time? For the entire 5 years, or Yes. for the learnings I have as an ABC president, one is I learned about how to understand the people more, especially people sa government na trabaho. Because one thing I did, Vilma, when I became the ABC president, one thing I did was I practiced my mantra of service beyond color. Sa number pagsud na ko, wag gyud ako usba ang mga tao sa ABC. Some of them were afraid because bago presidente, they gonna be changed. The first thing I told them was, I will not change. My service is beyond colors. Walay politika. You just perform, you just do well, and then you will surely be with me. So until karon mga tao nagyapon diha, no? So mo ginausa, then after that, ang akong gihimo gyud is to instill on them, because nakita gyud nako ang usahay, ang mentality sa kanang uban nga magtrabaho gyud na sa gobyerno. They don't care so much of what they're doing, you know. So I make them understand about the responsibility, no. Ang ilang sweldo tanan gikan sa katawhan. You should learn to love your job, save for the people, kaya ang tanan gyud ani kwartag sa katawhan. So even mga punctuality tanan nga na di ko gusto mga makusik-kusik sa way, so I change their thinking nga mo trabaho professionalize. In other words, i-professionalize ang ilang pagtrabaho. Minsan mo na sila nga nara ko sa ABC ano tanan. And then I even gave them the benefit nga compare na city, kaysa una mag ABC ngayon sila ganahan mi sa City Hall kay na mga benefit nga ani ana. So atong ABC ato gi as much possible gi pareho, so we give them health benefits, ilang SSS kompleto na. So at least hibaw sila, secured sila sa ilang pagtrabaho sa ABC. Kanang imong gingon sir ba nga service beyond colors kay tulo ka administration ang imuhang giserbisyuhan, and ang imuhang membership mismo dinha sa council lain-lain ni sila og mga political inclinations. Yes. Dili siguro affiliations, pero unsaon ba pag kanang delineate o I would say disintegrate sa usa ka barangay kapitan from the political kanang affiliations nga naa niya, kay supposedly ang barangay is a political, but the reality is you cannot do away with politics, di ba? So ikaw, you were being identified as BOPK, and then niagi ka sa administration ni Mayor Osmeña, ni Labella, and now with Rama, and then ang imuhang membership lain-lain sab na sila og mga loyalty, political loyalty. So That's true. wa ka naglisod sir, and giunsa na nimo para nga mahiusa for the service of the Cebu City residents? Well, number one, I understand imong gisulti sakto ginadili nga nakasayon, Vilma, but you know what we did is, number one is to embrace everyone. Equal pagtrato, no? Wa gyud butang wa sa gulig kolor, wa sa gulig politician, dili ingon nga wa sa gulig politics, wa ing ikaw kantin sa ka, wa ta mo tanaw ana. When it comes to barangay level, non-partisan, usa ka buk pamilya, no? So di ta mag-away unsa mga naa diha sa ibabaw. Ang atoa is we are one family. So ato bang serbisyo patas gyud, no? Okay. Tanan tagaan gyud nato. So sir, will you consider yourself as kanang kuan a kontrapartido ni Mayor Mike Rama? Anya No. karon you are being endorsed by Mayor Rama to run for re-election. No, I don't think, because here in public service sa among barangay nga level, we are non-partisan. And I have worked with Mayor Mike Rama even when he was still the vice mayor. No, we worked together during the time of COVID and everything. So I'm really I don't see that as I'm a contrapartido or what. Pero sir, kanang
bisan umoy kag dili ka kontrapartido, but unsay imuhang political affiliation as of the moment? I would say for the barangay level, we are non-partisan. Okay. So wala gyud tay partido og istorya, pero makaingon lang gyud ko siguro nga pareha mi tanan ni Mayor Malak maging shooting independent ni, no? Independent mi in the sense nga we can perform our duty for our constituents. Okay. Konsehal, kung naidaghan na murag na intriga sir ba nga, why of all unya kini pagyud siya nga identified ni siya with the other party, unya si Mayor Rama na siya iyahang kaugalingon nga mga kaubanan sa barangay, and there was one nga iyaha paganing gisaaran, pero ano ni kalit man ni siya og kausab, unya iya man giduso na hinuon si Franklin Ong. Unsa ba gyud kay nakita ni Mayor Rama nimo konsehal nga ikaw man gyud gipaboran nilang tanan? I cannot speak for Mayor Mike Rama, but one thing for sure, I'm very thankful and humbled sa iyang desisyon. No? I'm very thankful nga iyang nakita sa akong pagtrabaho, sa akong passionate of dedication sa pagtrabaho isip usa ka ABC President. Even sa panahon nga wala pa siya civilian to siya panahon na, Yeah. hantod na vice mayor siya, hantod karon nga nakita niya. Oo. Pero sir, were you surprised sa endorsement ni Mayor Rama nimo? Yeah, actually, especially when I heard that he mentioned it on an interview right after 2-3 days after the barangay elections. Nga diha niya nakita mga resulta tanan, diha siya ni sulti gyud nga I'm endorsing Franklin Ong as the ABC president. So I'm very thankful for that one. Yeah, I'm surprised and thankful. So there was no prior kanang kuan ba talks between you and him nga oy kanang Franklin ikaw akong i-endorse ha? Was it really a surprise good pronouncement? Yeah, because it was done after the barangay election. Oh. It was done. It was made after the barangay election. There Yeah. was no call or anything? No preliminaries? No. But way before, they were talking about who will continue like that. So they were always talking about. We have worked together with. I've been working together with Mayor Mike Rama for so long under the ABC. I was even very thankful for what he did for us by giving us the ABC building, no, to let us use the third floor. Because before we were really gubak yung among ABC sa SRP after the Odette, no? So we had no place. Lisod kaayo, so wala. Sa tulo siguro ka mga local chief executives sir ang medyo nadugay-dugayan nimo og kauban si Mayor Rama, di ba? I think si Mayor Tom was 3 years while you were ABC. Like with Mayor Tam is 2 years. 2 One years. One year. 2018 year. then 2019 election naman. Oh, 1 unya year. si the late Mayor Edgardo Labella I murag think 2 years. 2 years 2 na po. years. So karon I think si Mayor Mike maoy Yes, 2020, taas-taas. 21, 22. More or less sila, Mayor Labilla, mo na, prepareho ang time. Pero you should remember during that time, premier mag-acting si Vice Mayor Yes. Rama Ato as mayor. Kanya, during the Odette, during the COVID like that, Mayor Mike Rama then was very active. Yes. Sa EOC tanan. Unsay imong makita in terms of leadership ni Mayor Mike na unique sa aning mga nangagi nga mga mayor? Well, number one, Vilma, I don't want to comment about kanang tinsay mas maayo, no? No, Because it's not for me, about being maayo, but maybe the way how they handle things. Lahi yun. I think every local executive have their own forte, no? Just like any company, when you different presidents of the company or different managers will have different forte. As long as you have the same vision, no, for the good of the people of Cebu City or for the good of the company. Ang makita lang ako usa lang gyud nga murag similar gyud ni Mayor Mike Rama ang kanang among orderly nga style o Okay. discipline, no? Ang gusto namo nga hapsay kay misag sa kuha, misag in my own private company, misag sa ABC mo tanaw ka sa opisina.
Pareha gyud mi. Kanang gusto mi hapsay, gusto mi nga tarong, orderly, na systematic, ingana gyud. So magka-click mo. Ka-click na dapita. Are you a believer of the aspiration sa Singapore-like Cebu City? Yes. Yes. Kana go siya, there is a goal. No? Anything that you do, you should have a goal. No? It's not an overnight thing, but it's something that everybody can have a common vision na to be a Singapore-like Cebu City. So that's something that gibutang sa atong mayor nga matanaw ang tanan nga when we work toward that goal. And we have to work hand in hand and work and help each other. Sir, sa election sa kuan ba ABC, do you still campaign to Now your kuan ko? Before or karon? Karon. Karon, oh. Yes, you still have to of course to ask for their support. No? Maayo kita silang suporta. So that's before the election. So pwede Yes. na mo mga panya even karon moadto mo sa mga barangay ana. Oo, mo bisita ta mga kita suporta sa ato mga pamilya sa buhat kay sila ba imong butar. So kinsa to imong mga possible nga mga kuan sir? Daghan man mga nga Their names sa nagawas no, Dave Tumulak, tinuod ni, I mean nakadungog ka. I don't know, yes, I heard those people running like that, but you know, Leah Hapson. mas may man na sila gi mo tubag ana pero para nako I heard those names pero anyway mahibaw-an gina siya nagabos panahon ini filing gina na konti sa gi mo dagan. Or would you rather campaign them nga ay na lang mo kuan we will work hand in hand, ikaw ari ka diring dapita sa executive and etc. That's always a possibility, Vilma, because I can work with anybody, no? And of course, siyempre, with the endorsement of Mayor Mike Rama, I would also believe that in due respect, kung katong mga tinsay mo dagan og board, ato sa pahibaw i-endorse sa ni Mayor Mike Rama, pero pahibaw sad siya nga o ikaw ba siya mga comment ani kaya siya may ni-endorse na to niya bati mas kayo Vilma kung di sa tamo mo respetar mga tanan niya ba so all those interested sa ato ipakita niya para nato shortlist para nasa tay iyang blessing okay siya unsa iyang comment. Sir, if given the mandate unsa bay mga bag-o na abay mga bag-o nga ipurso or ipadayon si Konsehal Franklin Ong para sa ABC? Well, this is a very important milestone no kaning bag-o nga mandate ko makuha ginato because it will change a lot of things no? It will strengthen and make the bond of ABC and the city government more. I would even look at the possibility which I really wanted nga to work closely even especially with the DEPW no nga na ay mga engineering nga matabang sa tong ABC because we do a lot of POWIs no sa mga barangay all the projects sa mga barangay moagi na that's why we have our own engineering services pero kulang gyud and then I would also like to work closely with our city architect's office nga matabangan gyud ta para ato mga design mga kinahanglan sa mga barangay nga manindot unsay mga bag-o karon nga mga design para ma-implement nato sa mga barangay. Atong accounting services, we can also help and because right now we're doing that, we're helping a lot of barangay for accounting services. So tanang mga branch of service, we will become an extension. We will not we mahimo mig usa ka sumpay extension sa City Hall para mawat ang service sa barangay. Dili kay usa ka separate unit nga na work independently, no? Nga masumpay sila para at least most efficient ang atong serbisyo. Unsa bay labing nag-unang kanang concern or problema sa barangay Konsehal Ong para nimo angayan nga ma-address dayon? The whole tanan siguro ang basura gid. Okay. Yeah. It's the garbage. Kana naman tayo DPS. So probably with that area we can also work closely with the DPS regarding the deployment of the garbage truck. I understand there's a lot of garbage truck na palit ang city. At least makita nato kung tinsay mga ma-review sa nato ang mga existing nga mga garbage truck na sa syudad sa Sugbo ug ang naa sa mga barangay, the number of fuel allocation, ang mga garbage collector and driver nga naparis pagid siya, kung pila sila ka buok truck, pila ka buok partner nila so makita sila nato. Kay kato bitong pagpanglimpyo sir sa gubat sa baha nakita to atong grabe kaayong basura dinha sa
Dulho Fatima nga galaundo pagayo niya na diskubrihan pa tong amuwaran nga naara po din ha ang basurahan. I mean na daghan ba o kakuwangan nga nahimo ang barangay to ang mga respective barangays to address this problem? I cannot speak for them, Vilma, but one thing I could say, sometimes there is a limited resources of what the barangay have. Okay. So for me, it's very important that if the ABC can help and extend the services sa sa city to sa barangay, dako kina siyang tabang, no? We can be the bridge, no? Because of course every department heads are busy with a lot of things, so probably they can maximize and take advantage of my office sa ABC to work closely with all the barangay. Because I remember one time, even before the Sinulog, our DPS requested help from the barangay. I organized a meeting with DPS in the ABC Social Hall, sa ABC office, sa Liga office. So nagpastorya gyud nga katong support nga para ihatag para after sa Sinulog matabangan yung limpyo. So kana pamaagi ha, our office can always enjoin all the support from the barangay, suportahan gyud ang atong Cebu City. Which the ABC was able to do it right after the Sinulog. Yes. Nahawan mo yun itong mga basura na yun. Supportive yung kay Vilma. Ang ABC nato is very supportive sa tanang programa sa siyudad sa Subo. No, unsay tanan ilang kinahanglan at unsay mahimo na mo amo ginasuportahan. So does the city. Yung anak kasab ka supportive. Yes, that's true. Okay. Vice versa. Sir, beyond 2025, naabay a higher plan si Franklin Ong for a higher position aside sa ABC? You tried running for vice president in 2022. Vice Mayor. My goodness. Gikwadi ka sir, karang gipromote ka na yun. Vice Mayor. So, naa pa ba'y laing plano si Franklin Ong? Plano as of now, wala. No, I just wanted to I was very thankful for the endorsement because I really love to be re-elected because I want to continue the projects ako nasugdan sa ABC. Plan for that, wala ko'y plano karon because for now I want to go one step at a time. And I know I can help a lot. I can help the administration of Mayor Mike Rama sa akong role as ABC President. One of those things that I wanted really to finish nga I hope nga buligan ko sa akong mga pamilya sa buhat atong mga kapitan. One is the ABC Training and Sports Center, which kanang atong ABC building sa SRP na istoryahan ako na si Mayor Mike ana nga nindot gina. I will look for funding kay kasana ko mga project mangita yung funding Vilma kay kabaw ko nga I want the resources of the city to be given to other things, so I look for my own funding sa national nga makahimo gyud ta, no? Ang katong building ato pa sa New Star mahimo na to nag ABC Training Center ato mga barangay ato mga SK kung naa sila kinahanglan mga function rooms nga mag-conduct sila mga training seminars, di na sila mangita mga hotel nga mahal barato, and then we will conduct mga seminars and training with the ILG ug unsa pa mga agencies diyan ato mabutang, and then we have our own sports center na we can train. We can have a boxing coach for the tunnel. We can have a gym. We can have a swimming pool. We can have a basketball court. Nga ang atong mga barangay officials mo lang member ba? Once you are a barangay officials, you're a member. Yeah, automatic. Your family can be like a dependent. And then we will plan. We will put a professional management there. Nga dili mapiktahan sa mga politika. They can continue para sa tanan nga mga barangay officials nga magamit kina nila. So kanang unsay kasamtangan nga kagamitan karon sir sa katong karaan ni Wala. ABC? Wala Uba pa. gyud kaayo. Ay okay. Uba gyud kaayo. Oo. Kinahanglan pa ng Ayuhon. Ayuhon. Pero kana nga area inyuha na gid na. That is Cebu City property. Yeah, but given to by the city to the ABC. Mura na siya memorandum o usufruct na siguro na before because wa pa man ko diya paghimo na panahon pa na ni ABC President Jingjing Falnar. Ang building kung wala ko masayop murag si President Gloria Macapagal ang hatag sa funding ana. Okay. Oo. So mao nay usa sa imuhang usa ka buok nga para mabili na to mahatan sa mga barangay officials. So unsa nga mga trainings ba ang imuhang gi plano for
the barangay? Well, Ana din ha. daghan man kitag training ipahimo na atay apil sa katarong pambarangay. Kuan mo na siya non-stop gina siya every year na gina siya. Di kundi this year next year katarong pambarangay na atay apil sa tanod na atay katong mo na atay guest kato OADR Office of the Alternative Kuan Dispute no. Ya na atay tanod training like next week we're gonna do barangay newly elected officers nga training. November 20 and 21, it will be in cooperation with the ILG in the ABC Social Hall. On November 20, from 9 to 5 will be the North District ng mga newly elected barangay captains, punong barangays, and on 21 will be South District. So daghan gina siya. Even training for seminars for secretaries, for treasurers, daghan gina siya, Vilma. Nindot na Konsehal Ong kay ang barangay mo na I would say naa din ha nagsugod sir ang labing pundasyon ba sa mga public servants kay the basic unit the basic political units ang barangay so kinahanglan nga matarong na sa pag-train ang mga barangay officials kay unsaon man nimo wa kay klarong direksyon pag settlement lang daan sa mga reklamo din ha. Correct. Tanan kabaw ka Vilma ang barangay karon ba mas daghan gyud trabaho kaysa sa una mga 20-30 years ago nga barangay. No muna natanaw ginato even atong tanod we have to look into other kuan nga unsang pagtabang sa peace and order atong mga sekretary daghan gyud trabaho ha. Atong treasurer kay daghan na gyud trabaho ang sa DLG pang nga compliance namo daghan na gyud kayo. And then we should not forget that a city is composed of barangays. Yes. So any projects, any programs that the city implement, it goes to a barangay. So importante yun ang barangay. Why plano? I'm just thinking ba, Councilor Ong, ang dakbayan sa Subo na 80 ka barangays and then ang 80 ka barangays lain-lain na ang uban diha dagko kayo nga mga barangay bitaw sir, di ba? Kumusta na to sir? Katong gani mga plano nga bukon ang Guadalupe. Tinood na siya. Actually, actually Vilma, my own personal opinion nakita gina nako no. Mas may gyud ang kada madagko gyud barangay bukon. Kay mas personally touch gyud sa barangay officials. That's really the truth even up to the basura, peace and order. The same as our Cebu City now, we're good for additional congressional district because it's getting bigger. Our population is getting bigger, and I'm with Mayor Mike and ato bang congressman uban other places now are putting more district because you will have more budget projects from the congressman. Nindot gina siya. Same as the barangay, if you can divide it and then mas makaserbisyo gid ang tarong. Because you should remember for a start before a barangay minimum is 100. No? Karon daghan na kayo. Ang atong barangay nga uban mura na nga ni munisipyo. Yes. Tindakuha, di ba? Correct. So pero it's up to but it's not up to me. It's still up to our people because you have to do a lot of process to do that, no? But will you be initiating for such? Di lang no. Di lang siguro. I'll just go with whatever the kuan is. Konsehal Ong, unsay imuhang mensahe para sa imuhang mga kaubanang mga barangay kapitan sa dakbayan sa Subo, especially with the upcoming election sa liga ng mga punong barangay? Well, number one, I would like to congratulate all the newly elected and the re-elected barangay, punong barangays, no? Sa niaging piniliay. And sa akong isulti, sa akong katong interim assembly, sa katong mga ni-graduate na, congratulations, and don't just stay relevant. Be there to continue public service, no? Di mo kinahanglan ang inyong posisyon nga mo services mo mga atong mga sa public, no? Bisag sa inyong own private capacity, you can always help. I hope that we will always put there in our mind nga atong pagserbisyo sa barangay is beyond colors and beyond politics, no? Serbisyohan nato tanan, walay color, di ta mo pili kay kaning tanan sa ato maging barangay. And I hope, of course, because mo misir pangutanan ni Vilma regarding sa ABC, hinaot sad ko nga nakita ninyo
sa akong nabuhat sa tanan sa ABC. Na-open naman gina nga mo magpa-re-elect magiko. So I would like to take this opportunity hinaot nga inyo ko buligan. Sublian ko ninyo sa kaning pagpadagan ako. Ug daghan salamat sa inyong kanunay suporta sa niaging mga barangay officials sa 5 years. Kay kung dili tungod ninyo, wala sa gining ABC. Sir, unsa imong mensahe for Mayor Mike Rama and to Acting Mayor Raymond Garcia? Well, first, I would like to thank Vice Mayor Raymond Garcia for heading the council, the city council, which has been always supportive to all the resolutions and ordinances that I make related to the barangays. And of course, my heartful gratitude to Mayor Michael Rama sa iyang pagsalig o pag-appreciate o pagkita o pag-recognize sa akong dedication o akong pagkatrabaho isip usa ka amahan sa sita ka barangay. So daghang gyud salamat. Mga kasugbo, si Konsehal Franklin Ong ang kasamtangan nga pangu sa ABC, Liga ng mga Punong Barangay, Cebu City Chapter. And hopefully, mapili pag-usab pagka presidente gihapon sa Liga ng mga Punong Barangay. And sa dili pa ta hingpit nga motapos, amo ning ipakita ninyo ang mga nahimo ni Konsehal Franklin Ong, isip ABC Federation President for the past over 5 years sa iyahang administration dinha sa kundinhi sa Dakbayan sa Subo. Once again, Councilor Ong, daghan kayong salamat. Mga kasugbo, ato ning tan-aw. Lima ka tuig nga milabay sa atong panag-uban, mga tuig nga napuno sa kinasingkasing ug tinud-anay nga pag-alagad, mga tuig nga daghang pagsuway nga nisukod sa katakos sa atong pagpanerbisyo alang sa mga kabarangay nato. Karon, atong sawan ang mga kaayuhan sa ato ang panag-uban sa Liga ng mga Barangay Cebu City gikan sa tuig 2028 hangtod sa tuig 2023 ubos sa liderato ni Liga ng mga Barangay Cebu City President Franklin Ong. Kita sa Liga ng mga Barangay Cebu City ug ang 80 ka barangay sa Dakbayan way hunong sa pag-alagad ngadto sa atong mga pinalanggang sugboanon. Mas gipalig-on ug napaangay ang kinasingkasing na serbisyo ngadto sa kabarangayan. Padayon ang atong buhatan sa LNB-SRP nga naghatag sa basic services ug mao kini ato ang report sulod sa 5 ka tuig nga naglakip sa engineering services. Accounting services. Nagpadayon ang LNB Cebu City sa paghatag og hospitalization and burial assistance alang sa mga opisyales sa barangay. Tuig 2020, gipropose sa Liga ng mga Barangay Cebu City Board of Directors sa pagpangulo ni LNB Cebu City President Franklin Ong ang pagpasaka sa kantidad sa hospitalization o burial assistance alang sa mga barangay council, secretary, treasurer, lupon ug tanon. Ug dili lang kinikutob sa pagpasaka sa kantidad kay gi-extend sa LNB Board of Directors ang maong assistance alang sa mga SK chairperson o godfocal. Usa sa mas napatinaw na serbisyo mao ang pagtutok sa komunikasyon ngadto sa kabarangayan aron walay barangay nga dili mapahibalo og mabiyaan sa serbisyo. Tuig 2020,
gisugdan nato ang pag-establish og focal person system. Ug karon, kasamtangan kining giasikaso sa Barangay Relations and Information Office kon BRIO. Sa tinguha nga makahatag og mas hapsay ug epektibo nga penerbisyo sa barangay, adunay mga training ug seminar alang sa continuous learning sa mga barangay council, lupon, tanod ug uban pang mga empleyado sa barangay sama sa Free Barangay Newly Elected Officials Mandatory Training, Commission on Audit Barangay Financial Management, Rehabilitasyon headed by the Presidential Communications Operations Office, pilot implementation of the rules and mediation organized by OADR, seminar on energy efficiency and conservation for households by Department of Energy, blood donor recruitment orientation by DOH and City Health, seminar of safe uses of LPG and illegal use of LPG refilled canisters by DOE, katarungang pambarangay webinar for Lupon Tagapamayapa, Bureau of Internal Revenue Tax webinar, focus group discussion with barangay health workers by the UP Medical Alumni Society, free day training course on alternative dispute resolution conducted by OADR, series of dengue awareness and management seminar conducted by DOH and City Health Department. Dili lang nga to ang mga kabaranggayan ang nipaubos og trainings, laing pagbansay-bansay sab ang gisalmutan sa mga kawani sa Liga ng mga Barangay Cebu City. Tungod sa pagsalig ug kolaborasyon sa mga nagkadayang ahensya sa gobyerno ngadto sa atong opisina, nahimong mas aktibo ang partisipasyon sa mga barangay nga gipasiugdahan sa laing mga buhatan sama sa rice distribution in Anayawan and Mambaling, meetings with the city government, SK turnover of paint for mental health advocacy, anti-dengue campaign with Cebu City Health di inihatag sa Liga ng mga Barangay Cebu City o 100 bottles of Syngenta for mosquito impregnation, massive river cleanup sa Guadalupe River, Bulacau River, and Lahug River, gubat sa baha, series of convergence meetings, LNB National Barangay Congress sa Manila, LNB National Cluster General Assembly sa Davao, Public Safety and Peace and Order meetings, installation of tent canopies isip tubag sa hangyo sa Cebu City Government headed by Mayor Michael Rama sa paghatag og kalandong sa kadalanan padulong sa bagong venue sa Sinulog 2023. Kuyog ta sa paghapsay sa palibot. Sa milabay nga katuigan, usa sa gihatagan og bili sa Liga ng mga Barangay Cebu City ang padayon nga pagpalig-on sa ato ang relasyon tali sa partner agencies and offices sama sa Philippine Sports Commission, Department of Interior and Local Government Cebu City, Department of Health, Cebu City Police Office, Cebu City Government, Commission on Audit, Bureau of Internal Revenue, Vicente Soto Memorial Medical Center, Office for Alternative Dispute Resolution, UP Medical Alumni Society. Sa pagbuto sa pandemya niadtong tuig 2020, nakita sa katawhan ang importansya sa kasayuran sa tinuod nga sitwasyon sa dakbayan. Nakita usab ang panginahanglanon sa igo ug saktong impormasyon ilabi na alang sa mga kabaranggayan nga mo'y usa sa mga nag-una niining paningkamot patok sa COVID-19. Taliwala sa giatubang nga hagit ug kalisdanan, ang Liga ng mga Barangay Cebu City nangita og paagi og nagkadayang inisyatiba alang sa paspas ug kasaligan nga serbisyo sama sa distribution of PPE sa 80 ka mga barangay, distribution sa gidonate nga 20,000 dressed chicken gikan sa Charion Pokpan Foods sa 80 ka mga barangay ug ang mga byproduct niining dressed chicken atong gihatag sa mga persons deprived of liberty o mga binalanggo kinsa dako sab og panginahanglanon sa pagkaon. Active participation in coordination meeting with IATF, PNP, COC, and City Health via Zoom.
physical convergence meetings, augmentation of workforce of LNB personnel to the Emergency Operations Center, seaports, and airports. Food assistance alang sa barangay frontliners. Requested and assisted in the releasing of the financial subsidy to barangay frontliners. Assisted Department of Social Welfare and Development in the orientation and releasing of the Social Amelioration Package and other COVID-19 related assistance. Isip pag-ila sa frontliners hilabinan ni antong barangay officials and workers nga nipanaw samtang nakigbisog sa pandemya. Si LNB Cebu City President Franklin Ong nipasar og resolution declaring June 7 of every year as a day to commemorate our fallen barangay frontliners. Gipasidunggan usab nato ang mga fallen frontliner pinaagi sa paghatag og posthumous award. Tungod sa series of committee meetings sa atuang Liga ng mga Barangay Board of Directors, naghimo ta og kalihukan sa pagsuporta sa panawagan sa gobyerno alang sa COVID-19 vaccine. Kini naglangkob sa Pabakuna Ta campaign, barangay-based registration vaccination, communication campaign, pabakuna tarps, pabakuna t-shirts, ug rekorida. Sukad sa paglingkod ni LNB Cebu City President Franklin Ong, ang pag-abag sa DILG ang usa sa nag-ugmad ug naggiya sa direksyon sa katawhan. Inubanan sa buhatan sa LNB Cebu City, nakapahigayon ta og 3-day Barangay Development Plan Formulation Workshop nga adunay 3 batches. Atol sa kasaulugan sa kagawasan sa Pilipinas niadtong tuig 2022 ug tuig 2023, na sinati sa kabarangayan ng higayon nga ipaila-ila ang garbo ug talento sa ilang barangay, pinaagi sa pagdisenyo og mga booth ug pagpasundayan sa ilang mga talento sa naitabong nightly activities sa milabay nga tuig ug barangayan sa Subo Cultural Dance Competition karong tuiga. Ang Pasko sa Kabarangayan o PSK gipahigayon niadtong Disyembre tuig 2022, diin namutang og dekorasyon ang mga barangay sa gawas nga bahin sa Barangay Hall. Nagbutang og Christmas trees, parol ug bilen base sa kriteria sa maong contest nga gisalmutan sa mga barangay dungan sa pagsaulog sa Pasko. Tataw usab ang panginanglanon sa dugo sa ato ang mga kabarangay. Tungod niini, nagpahigayon ta og dugo mo kinabuhi ko Mobile Blood Donation Program niadtong tuig 2021 aron makatabang sa kakuwang sa supply sa dugo. Nakakolekta ta og kapin sa 456 ka bag sa dugo inabagan sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Di nakadawat ta og Pantalyon Villegas Award gikan sa maong tambalanan. Karong tuiga, gihingusgan usab nato ang pagbalik sa dugo mo kinabuhi ko Mobile Blood Donation Drive inabagan sa Cebu City Health Department ug Department of Health. Di nakakuha ta og 151 ka bag sa dugo. ABC Interbarangay Sports Fest 2019 and 2023. Tuig 2019, una ta nga nakapahigayon sa atong Sports Fest, di nakita ang mainitong pagsalmot sa mga barangay sa mga nagkadaiyang event. Ug niadto lang Agosto tuig 2023, napahigayon og balik ang dugay ng gikahinaman na ABC Interbarangay Sports Fest, human kini nahunong tungod sa COVID-19 restrictions. Colorful kaayo ang mga barangay atol sa opening ceremony ug napakita usab ang teamwork ug kalagsik sa dihang niduwa sila sa Pinoy Games. Abtik sab nga nisalmot ang mga opisyales ug empleyado sa barangay sa gipahigayon nga basketball ug volleyball games. Sulod sa 5 ka tuig nga panag-uban sa mga opisyales sa barangay, ubay-ubay ang napaambit nga kaayuhan ubos sa liderato ni LNB Cebu City President Franklin Ong, pinaagi sa Project BUY o Barangay Aids and Incentives. Niadtong tuig 2019, nahimo ang pag-apod-apod sa 30 ka kofta chairs matag barangay. Walay pili ug walay pinalabi, nakakuha ang matag barangay ug usa ka bag-ong motorsiklo isip abag alang sa paspas nga transportasyon sa kabarangayan. Aduna usab tent nga gihatag nga mamahimong magamit sa nagkadaiyang kalihukan. Sa susamang tuig, naapod-apod nato ang mga bag-ong computer sets o portable speakers.
tuig 2020, gipahimugtuan ni LNB Cebu City President Franklin Ong ang kahago sa mga frontliner, labi na sa mga barangay public safety officer puntanon nga dakog papel sa pagpatuman sa quarantine protocols. Sa samang tuig, giapod-apod ang BPSO uniform set ngadto sa 1,600 ka mga tanod. Kining uniforme naglangkob sa long sleeve, t-shirt, pantalon, belt and buckle, kalo ug mga posas. Inabagan sa DILG Cebu City ug Cebu City Police Office ato ang gipaubos sa skills training webinar ug physical skills training ang mga tanod. Sa milabay nga 2021 first quarter General Assembly, 80 ka mga water dispenser ug industrial fan ang atong gipanghatag ubos sa Project Buy. Human sa pagigo sa Super Typhoon Odette, nakita sa atuang LNB Board ang importansya sa solar lights maong niadtong tuig 2022, niya pud-apud ta og napulo ka solar street lights with mount sa tanang 80 ka mga barangay sa dakbayan sa Subo. Karong tuiga, baguhay lang ta nakadawat sa 11,000 ka LNB student notebooks nga gidistribute sa 80 ka barangay sa syudad. Ug karong gabi na, atuan na pod mahatag sa matag barangay ang Liga ng mga Barangay Coffee Book. Diin makita ang tanan natong mga kahago, mga na-accomplish ug ang atong panag-uban sulod sa kini nga termino. Usa sa gipaningkamutan sa LNB Board of Directors, pinanguluhan ni LNB Cebu City President Franklin Ong, mao ang pagkatuman sa damgo nga maghimo og ABC office sa lugar na mas accessible ug convenient sa mga miyembro sa mga barangay. Dako ang natabang sa pagtugot ni Cebu City Mayor Michael Rama na magamit ang ABC third floor sa ABC building tupad sa Senior Citizens Park. Gamit ang savings sa LNB budget nga bunga sa maalamong paggahin sa budget sa LNB Board of Directors, na pa-renovate o na-improve na ang third floor sa ABC building o fully operational na ang bagong opisina sukad ning tuiga. Kung programa o serbisyo nga na-implementar lang ang hisgutan, ang LNB Cebu City daghang ikapasigarbo sa mga delegado gikan sa nagkadaiyang bahin sa nasod. Di muminos sa 15 ka municipalities o cities nga adunay kapin sa 250 participants ang nalipay sa ilang nasayran bahin sa proyekto sa LNB Cebu City. Diin gusto nilang mapasubli sa ilang lugar ang ilang mga nakita kay matod pa nila, beyond what is expected ang mga program o serbisyo nga giimplementar sa LNB Cebu City sukad pa niadtong tuig 2018. Ang katakos ug kanindot sa serbisyo na gihatag sa LNB Cebu City aron mapalipay ang mga miyembro nga barangay niini, mas gipalig-on sa mga award nga nadawat sa mga nilabay nga tuig. Nakadawat ang LNB Cebu City ug Mayor Special Award niadtong 85th Cebu City Charter Day isip pag-ila sa kontribusyon sa pakigbisog batok COVID-19 human sa series of blood donation drive programs nga gisugdan niadtong tuig 2021. Nakadawat ang LNB Cebu City ug Pantaleon Villegas Award gikan sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Niining tuiga atol sa 86 Cebu City Charter Day, nakadawat og award si LNB Cebu City President Franklin Ong gumikan sa pagpanerbisyo sa dakbayan sa Subo. Pinaagi sa liderato ni LNB Cebu City President Franklin Ong, inabagan sa iyang mga kauban o pamilya sa buhat sa Liga ng mga Barangay. Daghan ta og nakita sulod sa 5 ka tuig. Daghan man ang mga pagsuway nga atong nahiaguman. Nasukod ang kalig-on ug katapos panahon sa krisis. Atong napamatud-an nga sa pagtinabangay o kooperasyon sa matag usa, padayong kadangpan o kasaligan ang mga serbisyo o paghatag sa kaayuhan sa Liga ng mga Barangay Cebu City. Sa paghuman sa 2018-2023 nga termino, tuguti ang Liga ng mga Barangay Cebu City sa pagpadayag ug kinasingkasing nga pasalamat kaninyong tanan. Inabagan sa Liga ng mga Barangay Board of Directors ug kamong tanan nga pamilya sa buhat, magpadayon ang serbisyong walay pili, kasaligan ug kadangpan sa tanan. Tinuod na service beyond colors,
tinuod nga one new governance ubos sa liderato ni LNB Cebu City President Franklin Ong.